Juan Kapitulo 16. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo mawad-an sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa mga sinagoga ug maabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa amahan ug kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong mahinungduman ang gisulti ko kaninyo. Ang buhat sa Espiritu Santo. Wala ko kamo sultihin niini mga butangas sa sinugdanan kay ako uban pa man kaninyo ug karon nga moadto na ako ug nagpadala kanako wala hinuoy usa kaninyo nga nangutana kanako kun asa ako paingon. Apan karon nga gisultihan ko na kamo nasubo kamo. Apan ang tinuod mao nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo kay kun dili mo ani kaninyo ang magtatabang. Apan kung mubiya ako ipadala ko siya kaninyo kunya inikabot niya iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan mahitungod sa ilang sala ug sa pagkamatarong ug sa silot. Pailhon sila sa ilang sala kay wala man sila mutuo kanako ug pailhon sila unsay matarong kay moadto man ako sa amahan ug dili na kamo makakita kanako ug pailhon sila sa silot kay ang nagmando ni ining kalibutana gisilutan naman. Daghan pa unta kaayo ako gisulti kaninyo apan karon dili pa kamo makatungkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon niya ako kay ang ania kanako iya mangdawaton ug isulti kaninyo ang tanan nga iya sa amahan ako busa miingon ako nga dawaton sa espiritu ang akong ihatag kaniya ug isigilon niya kini kaninyo. Kagool mahimong kalipay. Sa dili madugay, dili na ako ninyo makita, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab ako ninyo. Pipila sa iyang mga tinunan, nangutana sa ilang mga kauban. Unsa bay kahulugan ni ining iyang giingon kanato nga sa dili madugay, dili na kita makakita kaniya, apan tapos sa mubong panahon, makita na usab nato siya. Ug unsa man usab ang iyang buot ipasabot sa iyang pag-ingon nga muadto siya sa iyang amahan. Unsa may kahulugan ni ining iyang giingon sa dili magdugay, nangutana sila. Dili nato masabtan ng iyang gisulti. Si Jesus nahibalo nga buot silang mangutana kaniya busa miingon siya kanila. Miingon ako sa dili magdugay, dili na ako ninyo makita apan o sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Kini ba ang inyong gikalibgan? Sultihan ko kamo, maghilak kamo og magminatay apan malipay ang kalibutan. Maguol kamo apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Kung ang usa ka babaye hapit na manganak, maguol siya kay miabot naman ang takna sa iyang pag-antos. Apan inikataw sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos kay malipay man siya nga natawo ang usa ka bata. Mauusab kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol kamo apan makikita ra ako kaninyo pag-usab og malipay unya kamo pag-ayo. Kalipay nga walay makaagaw gikan kaninyo. Inigabot ni adtong adlaw dili kamo mangayo kanako bisag unsa. Sultihan ko kamo ang amahan mo hatag kaninyo bisag unsay inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Hangtod karon wala pa kamo mangayo og bisag unsa pinaagi sa akong ngalan. Pangayo og kamo hatagan aron mahingpit ang inyong kalipay. Ang kadaugan ni Hesus batok sa kalibutan. Gisulti ko kini kaninyo pinaagig mga sambingay. Pan moabot ang panahon nga dili na ako mogamit og mga sambingay kun dili mosulti ako kaninyo mahitungod sa amahan pinaagi sa yanong mga pulong. Inigabot ni atong adlaw mangayo kamo kaniya pinaagi sa akong ngalan ug ako dili mo ingon nga ako maoy mangayo alang kaninyo kay ang amahan mismo nahigugma man kaninyo. Nahigugma siya kaninyo kay nahigugma man kamo kanako ug mituo nga ako gikan sa Dios. Tinuod nga ako gikan sa amahan ug miani sa kalibutan ug karon mobiya ako sa kalibutan ug mobalik sa amahan. Unya ang iyang mga tinun-an miingon kaniya karon iyano nagayod ang imo pagsulti ug dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalo na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang nga wala na makinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayod
manghilot sa Dios. Si Jesus mitubag kanila, karon mituo na ba kamo? Ang panahon moabot ug karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan, mamauli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang Amahan nag-uban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan.